Good morning guys. Manguli na sila. Ako cellphone na dia. Ulan man guys. Munang ilang PL gipang photos og cellophane. Uban ka to nila? Kani ulan. Mag-try ka bra na sila guys. Kaya di sila maigo sa motor. Bakwit ni guys, bakwit. Bakwit na sila, bakwit. Ulit na sila ulit. Yeah, magtumantog Manila yung asawa ni Elboy. Si Elboy dito lang sa kusog kay ulan. Ganun ang kadlawon mga 5. Grabe, nagbunok-bunok, nag-burn out dayon. Naglogong, nag-burn out dayon. Ang bata, diri ni natulog sa balay. Kanang bata nga, dako og mata. Diri na natulog. Nadakong mata mong bata, oh. Wala ka eskwela si Relona, guys. Kay sayo, kayong ulan. Ganun dako managmata mong bata. Liwat mo siya Tati Alan. Asa man ang nagliwat ang bata? Ganun dako managmata. Liwat siya Tati Alan. Uy, ganun dako kag mata. Uy, tanaw din iyo. Tanaw. Diri sa natulog gabi, guys. Ang ising-ising mong bata, di? Okay. Anak na siyang pagumangkunyalan guys. Gimuta pa ta, gimuta. Serius lang nakaw, ano sila namahaw kay gabiram dato sila glargaw niya kay man sila nakakuan. Duha-duha may ilang larga. Tong karon na lang sila sa buntag. Karon guys, magulay ko og lutya ato ning sabawon, butangan nato ning dahon-dahon sa mga kuan. Dahon sa mangga, dahon sa ipil-ipil. Murag na ipil-ipil lang ni guys para ba. Ito ning butangan og kalabati guys. Kusgi na na sin. Kaya ako rin ni intro rasin intro. Ako rin ni kuan. Tanaw lang ni buski ah. Lang pangharitog dahon sa kuan lang, alugbati lang. Mana lang wala ni bukwit. Ito, sabi na siya, nagtumaga. Pila yung lang sulaw. Butuan ako sa si idi sa butuan. Kasi may kauban. Nalagyan itong butuan, badabaw mo to yan. Ah, padabaw to sila. Ano na ya buhaton gatigwang na besiya. Dami, ayo. Ano yung sila yung kurot na? Bisa nila. Wala na. Ay pagsambat-sambat diha nga wala na. Kinapat to daghan. Wala na, Seth? Pas. Yung pas, anak, Sin. Sin. Yung pas. Bukwit, pakang siya ni. Earring. Hindi na, uslamin to. Sula ka mo. Yung manok, lalagis, balay. Kapuyan yung si Baktay rin agis na butang. Kaya wa man siguro siya nagdahom nga maglakaw sa ide.
Kabalo, mas lagot. Balong mo sila. Ay kabalo na sila. Pitalakaw yung nagagayan. Walinta na hindi naman hindi naman ako kung ato ano ko hindi kaya kasi kailangan. Ah, mandapit to sa banlag or narada na sa Sa balay nila ilagi dide. ano dito hiligtan lang gikan kang ardo. Pwede pa mas muhan basta antare. Ya ta ya. Ay rihata ha. Ay kang roy lugar. Nakaw nga di nagbuwag duwa. Kaya hindi mag-uban na duwa. Isa ra pud kabugan. Tolo. Hindi ako puti. Nakita lahat ng sa mo. Pinayan dito. Binoyan. Kaya po sila makatugkuan, tagpila kadlaw mo. Sa mana ba sila tawag dito? Dili. Pag uli na to, anay halim. Na. Arbis ko kami narbisa ng ulan pa. Tara na magkukunan rin yan, dinong utro Bahala anda. Dali yung harbis sila. Ito kayo harbisong sila. Ikaw ng service, kita gano'n kanya 100. So, magunahe. Pabat sigarilyo. Ay, kuluntok. Nandarawan Hapon pa ta nagkarne guys, magulay na sa to guys. Gulay-gulay sa to, gulay-gulay. Ako? Ano man? Wala na. Wala niyo? Huwag na pa isa ka, kung na kayo, di makikuluinom. Si mama guys, kay kaya na siya din kay kuha niyang cellphone. Kaya na pa may video na siyang cellphone, doon pa man naka-uploadan. Patod sa nako siya ni John Paul guys. Padala ko no ice man, mimi. Grabe ka kusog sa ulan. Basa dito kung mga kwan. Basa dito si Alan og Luna. Wala nagsuspended ang Talisayan guys. Ang Balingwan, uban lungsod nagsuspended pero ang uban ang Talisayan wala. Balingwan, Salay, Hingoog, nagsuspended ang klase. Pero ang Talisayan wala nagsuspended, mobile kabahaan nilang Rome. So grabe ka kusog sa ulan, naghapon ang ulan guys. Gani na hinay pa, karon di kusog. Grabe ka kusog. Nahaluro ang buhok ko. Naglaba ko guys. Hi guys, may hapon. So yun guys, mga pita. Grabe ka ulan. Nakawin na si Alan o si Luna, basa. Nagkuhan sila ni Alan guys, na-green out kay usuki ulan. Naglandfall ang ulan ganina, mga alauna. Mga alauna may pagkusog. Sila Alan nakaulit mga alas 2. Ang Talisayan, no man nagsuspended ganina. Munang nakaiswila si Luna. Happy ta guys. Stick. Ay, pinikuan. Mas kape. Hibang pas.
Para na sa iro ang gatas mi. Di na para nako. Kato ko din. May ligo. Ligo wala. Nakaligo ni sa uwan ganina guys. Kato ko din. Do agi nagkatulog. Gana dagdag. Ano nagkatulog karon naghapon siya nagkatulog. Sige nagkaligo sa uwan. Kasi suntok talagi kalagi. Nagtingog ang iro. Yang iro ay yang ito gigatas daw dito makatulog sa sulod. Nagabulib ito ko ng gapuyro kay pamakan sa salilas. Pipion ko ginawa itan imong ito eh. Pamahan sa nilas. Ang Diyos ni Imong tatay. kuanan nga dili magpaat og sinilas imong pilo ng simod. Pero nito ko na. No, Diyos ko karang yugasan. Dapat ng kape guys basta wala no. Ay, aga. Yan naman dapat na ng iro na eh. Ay pero mang ironic kay magkipat-kipat ang mata. Mana? Mana? Basa agoy. Ay, sorry, aga. Imong ito yung imong naong mariharag kadako. Ano dyan? Yan. Dili lagi naggunitan lagi. Nga, ano yun nung... Ano lagay ang mata na yun? Mana? Malakong ita sa sulod guys basta lana. Takalakaw. Nang Ayaw nagkang bisa ta kay nang ato lamang manang katangas siya. Ako nakadto is lana. Padanlog. Danlog din ang pagawas amo. kahit kayo. Ay yun man kay pait na akong tinimplahan. Danlog kay guys paingon dito pagawas na magbaklay ka. Masyoga. Ilis na dito. Ag-ilis Bakit na. ka basa-basa po ka. Si basa-basa. Grabe, magit mi ka basa. Dili ba dugay kay ilis. Grabe ka basa. Hinay ni ulan dili pero dito. Grabe ka ko og dagko kay lusa. Paglaba ko ito guys, wala lang kung naglaba kay hindi po nakuhan kay kusog ulan. Ugnaw naglaba. Grabe na ba di man eh. Baha na dahil balingan sila. Mo ay grabe na magbulan ang ulan. Kamay na lang ulan ulan na. Magbuntag ng ulan guys na sure good na magdako din ang dagat. Ang balingan dali ra sa kuanan. Dali ra baha. Kay pag kusog yung ulan, matabo ka ng ulan gikan sa bukid paingon din sa kuan. Magbaha. Pili yung pangas bitaw agka. Wala Dako lagi. din ang dagat. Wala dito na pagkaduli na di ba? Grabe na kalawon dito ba? Ito. Ikaw ba ni tatay dito na ulong kayo? Nakuan? Walang ko tayo mo to. Pero kandar. Adana sa kuan guys, kawayan ko. Hadlok ko makadana kay. At saka isa lagi nga kusog tayo nga sa tanan. Labang magit si ala. Gulit ko mayo may gani kay katot ang dako nga motor. Kasi kung among motor nga itong dili na kung diyan saan na magtabok. Nay, katong baan na ito na matubak ito. Di ba, dira ako ilang sa ulas mit, di ba kang kuhaan, di ba na, kung ilang dalan dito? Ito ko na, di ba, nalusot sa kita. Ay, nabaha man sa tunay no. Huwag mo makay kuan kanina niya. Bakit ko rin nagbasa-basa. Pwede mo bukid guys, basta mag-inani ang pinto niya. Mag-pugs gayon. Huwag mo, kaya lihok-lihok. Abot na ako gayon maan. Uri-uri, nagbasa-basa, nagpaunuan. Di nawala ang tugnaw. Nawala ang tugnaw guys, pag nabasa na ka. Sama na mi! Ano yung pag inuma dami? Magsimpla ito sa gatas yung mga. Ingat.
Binuangin ang imo niya. Bantay ka lang karon. Pag-ilis na. Ay, taman karon. Nagdito sa panghapon para magsayo ng tulog. Saan naman yung gidugli naman yung para dami. Buka. Medyo eh.